But before tamo adto, atong isuoto na sanina na ilang gihatag. Okay kayo. Sa ako mag-run ako. Maonig ni na atong golden heaven na. Yo, what's up mga sir? Karon sakay na punta sa atong vintage na sakyanan, no? Kinaan na po tayo suruyon. Ito ang driver day karon kay si Kuya The Flash. Nganong Kuya The Flash man ang akong tawag sa iya. Kay tungod sa iyang kapaspas musikad, happy taon may makabangga og laing sikad. May gani kay gitrain po ni sa The Fast and Furious ba? Mao siksik kay na mo drive mga sir. Aw siksik, oy apsan gud ang gauna sa mua. Hastang daliar gud na ako naabot diyan sa Gaisano mo, mao na pliti og ninaog dayon ko. Sugod na din tag backlight kay napa dito sa unahan ng ato ang suruyan. Time check nato 1:30 sa hapon. O grabe kainit sa panahon. Pero okay ra na oy kay anad man tag-init. Tanawar gud natong panit mura og nangaipit. Kamong mga sir nga nagtan-aw sa atong vlog, unsa may ganahan ninyo? Init or ulan? Paki-comment naman down below. Sa atong binaklay, naabot na ta diyan sa may traffic light. Timing kay green ang light para sa ato ang pagtabok. So agi ta diyan sa may pedestrian lane para safe ta sa ato ang pagtabok. Apan sa atong pagtuo na safe na ta, pero naadyo yung mga driver na mga pasaway sa maning motor, oh. Nikalit naman siya agi sa atong tungod, bisag nakastop ang light. Usay makaana ta, makapangutan na tangan, nakakuha man sa lisensya. Namurag, wala man sila kabalo, unsay balaod sa atong kalsada. Anyway mga sir, naabot na po kong binaklay diyan sa may traffic light sa may Jollibee. Jollibee! Baka naman! Grabe, init! Jud kayo karong adlaw ba? Murag ng hapdos naman akong naong binaklay diyan eh. Green na siya. Ito na yung traffic light na. Ito yung pagbilang. Kapagod natin. Anyway, naanata din sa Iligan City Central School. Sumurang hapit na ito maabot sa ato ang padulngan. Kung nakita din ng mga bata, dyan isa na eskwela siguro ba? Okay, eskwela? Agad na mo. Okay, shoutout. Nya, pag-agi na ako diani sa may overpass na ako'y napansin ba? Murag paninduton siguro ni nila ba? Ato nang abangan, oy! Anyway, shoutout din sa atong mga vendors diani sa ilalom sa overpass. Padayon mo sa inyong pagkakugihan mga sir. Og naa na ta diani sa Andrada Compound. So naa diani ang opisina sa Golden Heaven. Hey ma'am, ngayong hapon. So karon na ta din sa opisina, no. Shoutout kay Ma'am Janisa. Hi everyone. Hi ma'am, sa name niyo ma'am? Janine. Ayan, hi ma'am Janine. Hello. Ikaw ma'am, sa name mo? Hello po. Sa name mo? Mary Chris. Apil dito. Hi ma'am, good afternoon. Sa name niyo ma'am? Melody. Ay, si ma'am Melody. Kauban po nato atong co-influencer. Hi guys, Hasor. Charm Campus natin the house. Kay si John Levy. Mga gwapa ug buotan ug approachable pud kaayo ilang mga staff. So kung naamoy mga pangutana, anila mo diyan sa ilang opisina. Anyway, moadto pud ta sa ilang site or sa ilang Golden Heaven Memorial Park. But before ta moadto, atong isuoto na sanina na ilang gihatag. Okay kayo. Anyway, ang location diay sa ilang Memorial Park naa sa Zone 2, Panuliran, Barangay Abuno, Iligan City. So mao ni karon ang ato ang adtuon. Kung dali ra pud siya tultulon kay kung magikan ta diani sa may Robinson Mall, siguro mga 12 to 15 minutes maabot na ta sa Barangay Abuno. Sa atong pagbiyahe, malabyan nato ang Welcome Depot. Dahil malabyan pud nato ang pantry diay. So straight lang yun tani mga sir no. Hangtod maabot ta diani sa may checkpoint sa may Abuno naman siguro ni. Lagi, kabuno na lagi ta. Dayon patuo dayon ta dianing dapita. Nindot pud kayo diani bihayan mga sir no kay hamugaway kayong kalsada. By the way mga sir no, first time din ako ni makaanhi din sa Barangay Abuno. Abi na og layo kayo ni. Sus, duol raman day mga 12 minutes naabot naman ni diani. Hapit na pud ta maabot sa Golden Heaven Memorial Park kay makit-anan nato ang suba. So before sa bridge sa Abuno, naadiani nakalocate ang ato ang Golden Heaven Memorial Park. Anyway, congratulations di ay kay naabot ka aning part sa ato ang video. Ug naa kay chance mo daog sa ato ang pa-Gcash. I-comment lang sa video kung asa ta karon. Naadi ta karon nagsuroy-suroy diani sa Golden Heaven Memorial Park. Unsa pa imong giulat i-comment na dayon kay basi maunhan kanila.
Karon ako na ipakita sa inyo ha kung unsay update diani as of January 11, 2023. So mao niya atong gate diani. So nindot po kay design na siya pagka Pirate of the Caribbean. Pero mas nindot ni puhon kung mahuman. Ikabalo ba mo ang tagiya ani? Dili pod basta-basta. Kabalo ba mo kinsa? Walay lain kundi ang The Villar Group of Companies. Di ba bigatin kayo no? Kabalo ba mo? Unsay nakanindot diani kung mag-investa sa ilahang lote na sila gitawag na perpetual ownership. Meaning ana, no renewal and no contract expiry. Naapa yung kay free maintenance care fund. O dili lang na, assignable o transferable pa yun siya. Diba nice kayo? Anyway mga sir, kung gusto po ka ma-earn o extra income, pwede po ka mag-broker diani sa Golden Heaven na atay orientation karong January 13, 1:30 p.m. kini Rogers Roasters o Baldulaya, Palao, Iligan City. So kung interesado ka o gusto ka makakat-on og bagong skills para maka-earn og extra income, kita-kits lang ta dito. So diani pa yun ang nakakuan sir no? Diani pa kutob ang nasimento. Diani pa kutob no? So kamo yung mga nagtrabahanti din sir. Shoutout sa inyo, shoutout. Sa name mo sir? Rene. Ikaw sir? Jan. Henry. Tapos ang driver na to si Sir Richard no? Sir ma'am, sa name mo ma'am? Apil po kayo na trabaho ma'am? Si Sir Guard na to. Sa name na to sir? Shoutout si ma'am. Arnold Arames. Ano daw si ka sir? May Largo, Milargo. Ayan. Robert. Manis ka diyan ang gabantay o nagtrabaho, nag-develop sa ato ang Golden Heaven no. So far, mga sir no, mao pa ninyong makita niyo din kay under construction pa ta. No, under development pa ni ato ang Memorial Park. But dako kay ni siya na ko ano, makita ninyo sa ato ang ilang concept nila no. So dadto na padulong na siya dito. Mapatay ka lang bukid-bukid bitaw din na. So mao nilang concept nila. So isuroy ta mo diani sa ilang concept. Ning ani ka nindot kung mahuman ning Golden Heaven Memorial Park. Ninduta kayo diani magsuroy-suroy. Oy, hamugaway kayo tapos green kayo ba green frisco bitaw kay ka sa imong pamati kung naa ka diani magtambay-tambay ka uban imong mga friends, imong family. So kung mahuman ni isa na pud sa mga suroyanan sa ato ang mga Iliganon. Grabe, oy excited na gyud kay ko na mahuman ning Golden Heaven Memorial Park. Pero makasuroy-suroy na tadiaan nyo kauban sa atong mga amigo, amiga o mga pamilya. Murag dili na ko ganahan muli ba? Murag ganahan ako din maglibot-libot, magsuroy-suroy di aning dapita kay hamugaway kaayo, nindot kaayo, fresco kayong hangin no. Naunsa naman ni mga sir. Anyway mga sir, diyan lang ta kutob and don't forget to like, share and follow kung nagganahan mo sa atong vlog. And kita-kits po tayo sa ating next video. Bye-bye for now!